binuhatan sa mga dagkong tae na mag-set up og tao nga nasa ilang watchlist. Mao ni ang dugay na nilang gibantayan. Pero wala sila saktong ebidensya para sikupo ni mga tawhana. Mao ni nga ilang i-set up kung naa sila ganahan tipion para mas dali masirado ang kaso. Pero hindi ako ang pumatay sa abogada. Alexander! Kuskus balungos ang perme kong madunggan. Walay trabaho, walay kabang kaagan. Kalisod way gahom kung ikaw magtanong.